ngalan sa Yawa ug sa iyang mga anghel. Didto ang kalayo walay pagkapalong ug ang ilang pag-antos hangtod sa kahangturan. Apan kadtong mituo kang Hesus, gipasaylo na ang ilang mga sala. Ug nahinluan na pinaagi sa dugo ni Hesus. Sila mosulod ngadto sa walay katapusang himaya, dito sa langit hangtod sa kahangturan. Ang mga tao makig-uban sa Dios, ug ang Dios mismo makig-uban sa mga tao. Wala na ang kamatayon, kasakit, kaguol o pag-antos tungod kay ang tanang butang gibag-o na ug ang daang mga butang nahanaw na sa kahangturan. Ang wala makita o madungog sa tao, ang wala gayod palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Busa, magmapainubsanon ka sa imong kaugalingon ug pag-ampo ngadto sa Dios. Tumuo ka kang Hesus ug dawata siya. Ug ang Dios maminaw kanimo ug pasayloon ang imong mga sala. Ang Diyos nasayod sa imong mga hunahuna. Kinahanglan biyaan sa makasasala ang iyang daotang hunahuna, ug mudangop ngadto sa Dios. Ang Dios magmaluluyon kaniya, ug mopasaylo sa iyang mga sala. Ang tanan nga motuo kang Hesukristo makabaton sa kinabuhing dayon. Hatagi o pili